Usa ka engineer patay ug laing duha pa ang naangol sa disgrasya kag buntag sa may barangay Giso, Dakbayan sa Mandawi. Video kini sa insidente nga gipost karon sa social media. Unang mabantayan ang duha ka pedestrian nga nagbarog daplin sa daan ug nagpaabot og kasakyan. Ang babay nakasakay na sa jeepney ug nahabilin ang lalaki daplin sa karsada. Apan kini na ang sunod na hitabo. Ang lalaki gidaro sa naghaguros nga puwa nga jeepney. Naipit pa ang biktima sa sakyanan. Namatay ang maong lalaki nga giila nga si Albert de la Cruz Chan, usa ka engineer. Nakaangkon siya og grabing samad sa maong insidente. Matud sa hepe sa Mandawi City Traffic Unit, Chief Inspector Franco Rudolph Uriol, nasikop nila ang driver sa jeepney nga si Renato Llanos. Gibutyag ni Llanos nga nawad-an og brake ang iyang jeepney samtang nagsubay sa dulhugon nga bahin sa kalsada. Duha ka pasahero usab sa jeepney ang nasamdan sa maong insidente. Reckless imprudence resulting to homicide ug multiple physical injuries ang isang at batok sa maong driver.